Mayong udto mga kapaglaom. Amo mga pagabi-abi kaninyo dinhi sa programa nga magahatod sa pinakalabas ng mga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa teritoryo sa hiniusang pwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Kini ning ubos nga igsoon, Daniel Capon. Karong Hulyo 19, 2025, among ihatod diya kaninyo mga pinakalabas nga mga balita nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdalaog dakong paglaom uban ng puwersa sa katawhan sa Dios. Kini kapaglaom Analiza La Victoria. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala kanato sa pagdayeg sa kaayo sa atong Ginoo ug magatod kanato sa pagila sa iyang gahom sa atong kinabuhi. Og uban kita sa pagsaksi sa atong kalapusan niini nga semana dinhi sa Mispa Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga nagdala og buhing paglaom. Kadad, tema sa Adventist Young Professionals Convention nga milanog sulod sa Southwestern Philippine Union Conference compound. Mga batanon sa Southern Mindanao Mission nagtigom alang sa usa ka Prayer Network Convention. Stewardship Evangelism sa care groups sulod sa Central Mindanao nagmalampuson. Kini uban pa mga balita atong natagan kini lang sa Mispa Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang Mispa Live News and Commentary. Alang sa unang makapadasig nga balita. Kadad, ang tema nga milanog sulod sa Southwestern Philippine Union Conference compound atol sa Adventist Young Professionals Convention. Ang mga panagtigom nagtipok sa mga kabataan-unang profesional gikan sa nagkalainlaing dapit aron pagdasig kanila sa pagpuyo nga balaan, matinud-anon ug may integridad bisan pa sa kalibutan nga puno sa pagsulay. Ang detalye sa mga panagtigom migahatag ni Kapaglaom Zairine de la Serna. Kapaglaom. Gipahigayon ang Young Adults and Adventist Young Professionals Conventions tulod sa tulo ka adlaw dinhi sa buhatan sa Southwestern Philippine Union Conference. Ubos sa tema nga kadad, Sharpened by Faith, Empowered to Influence. Usa kini ka panagtigom sa pagpalig-on sa pagtuo ug pag-alagad. Gitambungan kini sa kapin 50 ka mga delikado uban sa tinguha nga mahulmang ilang kinabuhi, pinaagi sa pagtuo ug mahimong gamhanang impluwensya sa komunidad, trabaho ug simbahan. Dili lamang espirituhanong bahin ang gipalig-on sa maong convention, kundi lakip usab ang pag-ambit sa mga interaktibong dula nga misilbing plataporma sa pagpangita og bag-ong higala ug pagbansay sa teamwork ug panaghiusa. It is my joy nga nakapahigayon jud ang kadad dinhi sa SWPUC o kining tigom gimugna alang sa kalambuan sa atong mga batan-on nga hinumduman nila nga diha sa buhatan, diha sa ilang trabaho ug unsa man ang ilahang kuling magmalig-on pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagpaminatud-on ngadto sa Ginoo. As we start the convention of the young adults and Adventist young professionals, we fervently pray that this convention will serve its purpose, which is to sharpen one another through the interaction and connection with our young adults and our different young professionals. One valuable lesson I've learned in tonight's sa ato ang program sa kadad is ang ato ang mga pioneers nag-start sila young, at a very young age. And as young professionals, we are also called to do so in service para sa Ginoo, para nga ma-sharpen ang ato ang faith ug maka-influence ta sa ato ang mga workplaces, sa ato ang mga schools. The fruits of the Holy Spirit, love, kindness, gentleness, goodness, self-control, they are very important nowadays, especially to our young professionals, since AI is currently on the move sa ato ang industry. So if you have this kind of soft skills, really God can offer a great help, and the success of your career will be promising.
Kini nga convention usa ka panawagan sa tanang profesional sa pagpadayon sa paghulma sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagtuo aron mamahimong suga sa ilang nga palibot. Gikan sa headquarters sa SWPUC, kini si Kapaglaom Jerine de la Serna alang sa Mispa Live News and Commentary. And this is Young Adults and Adventist Young Professionals, Kadat 2025! Daghang salamat Kapaglaom Jerine. Anhita sa headquarters sa General Santos City. Mga batanon sa Southern Mindanao Mission nagtigom sa usa ka makaparasig nga Prayer Network Convention. Usa kini ka espirituhanong panagtigom nga adunay tumong sa pagpalig-on sa koreksyon sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo, panahiusa ug pag-alagad. Alang sa detalye, aniya si Kapaglaom Laika Atienza. Kapaglaom Laika. Rooted in faith, guided by God, nagtigom ang mga District Prayer Network Coordinators aron sa isa ka mission-wide Prayer Network Convention alang sa pagtabang sa mga kaigsuunan sa panahon sang kagulanan. Kini nga kalahukan nagpahinumdum sa importansya sang pagtabang sa aton mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og pag-ayo sa ilang mental, emotional ug spiritual nga aspeto sa kinabuhi. Gipahimuslan usab ang psychological first aid aron mas masabtan nila ang pagbati sa uban ug mas maampingan sa mga pamatan-on ang ilang kahimtang. Sa tanan nga mga Prayer Network Coordinator sa Southern Mindanao Mission, giawhag kamo sa atong buhi nga Ginoo nga mahimo ta nga may nampuon ug ang pagkami nampuon magsugod unas tong kaugalingon aron makita sa Ginoo sa atong kinabuhi ug pinaagi niya na mahimo tang kahayag na kanila pagduso sa dako nga kaluwasan pinaagi sa kamatayon sa atong buhi nga Ginoo. Akong giawhag ang tanang batanon sa Southern Mindanao Mission nga mahimong magpaluyo o mo-join sa maong Prayer Network Department. Kay kani nga department dili lang kay pag-ampo kundi makakonekta ta sa uban because we are going to touch lives. Ang gahom sang pag-ampo mo ang sentro sa tanang buhat. Kini si Laika Atienza nag-report alang sa Mispa Live News and Commentary. Daghang salamat Kapaglaom Laika. Anhita sa Bukidnon, nagmalampuso ng gihimong stewardship evangelism sa mga care groups sulod sa Central Mindanao. Diin gipasiugda ang tinguha sa pagpalig-on sa pagkamatinud-anon sa paghatag o sa pagkaandam alang sa pagbalik sa Ginoo. Si Kapaglaom Kizaya Roa, magabalita. Ang Stewardship Department sa Central Mindanao Mission, uban sa suporta sa Southwestern Philippine Union Conference, nagpaygay nag-stewardship spearheaded care group evangelism. Kini nga programa gidumalahan sa mga care groups matag iglesia sulod sa misyon. Nakiglambigit ang matag kaigsuunan sa kalihukan, diin adunay mga testimonyas nga madungog matag gabii. Daghan kay mig nakatunan parte sa Bible nga wala namo na nga batii sa among pagkatao. Karon ra gyud na namo na dungog ang uban nga kanang naa sa mga teksto parte sa Ginoo. Taliwala sa maulanon nga panahon, ang matag partisipante malipay ug andam maminaw sa tahom nga plano ug gugma sa Dios alang sa tanan. About sa food, duha ka klase nga food which is the clean and unclean, and it enlightens me that serves as my guide nga need gid nimo pinantayon sa imong gina-eat because our body is temple pod sa Tuhan. Ang mga mitambong nakakaplag ug pagpaligong espirituhanon diin nakakatunusab sa importansya bahin sa pagkapiniyalan. Isip nga piniyalan kita no sa tanang ning kalibutan, wala kitay ato iyakinin sa Dios pag matinumanon lang gid kita paghatag sa ato nga obligasyon kadto sa Ginoo sa iyang atin present. Kini nga programa mga kaigsunan nahimong instrumento para ang mga kaigsunan dinhing dapita sa Purok Dumayas, Barangay Maligaya mapaduol diha sa tilan ni Kristo. Usa pud ni kaauhag mga kaigsunan nga kitang tanan isip mga Adventista magahimo gayud sa paghatag sa atong combined offering plan aron mahimo pud usab kining instrumento nga daghan pang mga hamiling kalag maabot sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Kini dunay dako gayud nga kahimuan labi na gyud sa mga kaigsunan aron malambigit sa total membership involvement nya kini mao ni tahas nga matag usa duna gayoy kapangakuan alang sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Busa dalaygon ang Dios
Dios tungod kay ang kalampusan ni ini naghatag himaya kaniya. Ang buhat ni Kristo nagmadaugon ug nakaangkon og makalag nga makatabang sa pagpadayon sa misyon. Gikan dinhi sa kaumahan sa Central Mindanao Mission, kini si Keziah Roa alang sa MISPA. Live news and commentary. Daghang salamat ni ana nga balita kapag laom Keziah. Sa Western Mindanao, mga higala, gipahinungod ang mga alagad sa musika alang sa balang katuyuan. Sa usa ka espesyal nga programa nga nagpasidungog sa ilang papel sa pagpangalagad ug pagdala sa mga katawhan sa mas duol sa Ginoo, pinaagi sa awit ug pagdayeg. Alang niini nga kalihukan, aniya si kapaglaom Edge Hipega alang sa detalye. Usa ka makapadasig nga konsyerto ang gipahigayon ni ining Mayo 31, 2025 sa Dipolog City SDA Church ug Lion SDA Church, Zamboanga del Norte. Kini nga kalihukan nga giuluhan og Concert for a Cause gihimo alang sa proyekto sa pagtukod og church school nga gisuportahan sa Glanson Singers uban sa Western Mindanao Conference Education Department. Ang maong konsyerto usa ka dakong lakang sa espiritual ug pisikal nga pagtukod sa iglesia. Pinaagi sa ilang mga talento sa pag-awit, gihatagan og kahayag ang dakong panginahanglan sa edukasyon sa iglesia pinaagi sa pagtukod og church school. Dako kayo ang impact nga nagagikan ko sa church school ug unsa ka importante ang church school alang sa mga kabataan. Unya karon ko mahimo unta ang atong mga iglesia, naagi doon tay mga tulungang iglesia pero imposible man na tungod sa atong finance. Ang importante lang musuporta ta sa buhat sa Ginoo, labi na sa pag-train sa mga kabataan kay ang ingon sa pen of inspiration nga ang church school gituyo og himo alang sa dako nga buluhaton sa mga kabataan ug madamlag nga sila na pod mo'y madumala sa itong iglesia. So wala ang church school, dili matrain ang ato mga kabataan, di ta kasiguro sa ilhaon niya nga pagdako. Pero because of our church schools, mahimo ang ato nga mga kabataan nga muna po'y modumala niya sa atong mga iglesia. Gilauman nga pinaagi sa ilang mensahe sa musika, daghan pang mga kasing-kasing ang mahipos ug madani sa pagtabang o pag-apil sa buluton sa Ginoo. Ang Western Mindanao Conference magapadayon sa pagsuporta sa tanang inisyatibo nga nagpalig-on sa edukasyon ug espiritual nga pagtubo sa iglesia. Gikan dinhi sa Gulayon SDA Church, kini si Edge Hipega alang sa MISPA Live News and Commentary. Ang pagpahinungod sa mga alagad sa musika usa ka pahinumdom nga ang talento nga gigasas sa Ginoo dili lang alang sa pagpasundayag kundi alang sa pag-alagad. Dahil salamat kay Bulam Hedge Hipega ug Hope Channel Western Mindanao. Sa pagbalik mga higala, pagbansay sa media volunteers nahimong malampuson sa Western Mindanao. Sa unsa daw, si kapaglaom tawing magahisgot kabahin sa pag-ampo nga gikan sa ChatGPT nga wala ma-edit. Okay lang ba? Og sa MISPA commentary mga higala atong mahinabi ang bagong youth director sa Southern Asia Pacific Division of the Seventh-day Adventist Church, Pastor Heshbon Buscato. Og atong pagahisgutan ang trending karon nga mysterious red line. Unsa man ang impact ani alang sa atong mga kabatanunan ug unsa man ang atong stand